Kumusta mga pasaway? Asa naman mo? Sige lagyan pa mo glaglag. Hulat ako ninyo. Kaya doon tamo sa mga nilagan ninyo. 10 oras na sa gabi. Sige lagyan pa mo glaglag. Wamon, nahadlok. Nagdaghan na si Iglan to sa inyo yung kagabi. Pag maaban tamo ilay kagabi, sige lakat-lakat. Daloon tamo sa kakalasangan. Ug sa kangit-ngit, birahon. Sige pa mo glaglag. Daghan kayo mong mga tawhana, mga bata mo. Laag pa mo. Kay di ko magdadlong isip. Kuhaon ta mo.